Guys, isda, presko pa da, Aka na do, unsa na? Bisan, sari-sari nga isda, ug di abot tay lato, kay Aka na, nagpila ng kilo. 200. Sa kilo danan da atong bangus. Oo. Kila sa bangus, ma'am. Tagay pa ko ang nakay milato, lamitong lato. Kila mas bangus usapon na. Sari-sari nga Pila ang bangus, gamay, way daka. Mo toy dia man dagko duha. Kana. ug lato mo diha. Diya tay 322, 320, ma'am. dagko 50. Tulingan ug bisan, sari-sari nga isda, ug di abot tay Ang kanin dahil sa diyan kas likod. Kana silupin ra naman. Aw, ug lato mo diha. kaya kana masakay dari ang unon. Oh, lami na inunan mo. Dagko 50. Pag gabel mig lato doy. Oh, desintag tungas lato. Sari-sari nga isda, ug di abot tay lato, say sinta ang tuwa. Saka na. O isda, ug Asa wala na ni. Wa na isud ni. diya tay pugbaon, bangus, dagko, piskits, tulingan, ug bisan. Ano na nanay, Sari-sari nga isda, Lami ni ug di sununan abot mo. tay lato, say sinta ang tuwa. O isda, ug lato mo diha. Diya tay pugbaon, Nasa mga kadhay, kisa dili taos taas. piskits, tulingan, ug bisan. Hi guys, good afternoon nito ta. Mong driver ni Anggara oh. Oh, see. Driver ni Anggara, Daras Family House. Love you. Ato sa mida, ato sa mitay. Ya, ato sa miday. Ria, ato sa me. Ay. Kami ato na may. Ha? Dili si tatay. Oh, si tatay. Malag na oh. Hi guys, ato nami. Ato naming ingka. Ha? Manang? Manang sakit balik ko ang nay. Ayo, ilub-lub nagdagat. Gino, pagtiin, arang ka. Pahago din mo na tampak ang mai. Wala man. Pagpunsit ko para rin ako makandog. Kapansit. Kapaliwa na dito ba tingin ka? Ito ka nga. Ay, ako daplin kayo video ko. Ay, dito na orang nila. Hindi makamarang. Upat man dali sud masud. Kesa nagpapamayan. Kaya Nasili rin para sa ito. Maraman. tayong pagpapaliwanagan at pakikinig sa isa't isa. At dyan na nga po natin tatapusin ang ating Jadi tam. Palanggaan mo, left turn pa. Lagi sa gawa tong suling na layo. Makasasod na. I-enjoy ni. Jara iuli na. Tapos ba? Ano ka mas malang? Ha? Kung ni-upload nga dito. Nagkang nalapag tao. Ako naman namin. Pasang. Nay, tang kasing-kasing nay. Nay.
Uy, sa kailak na, kagipicturean ko ba ito? A few moments later. Dari gani. Ito na ni guys. Natay, kuha na. Ang bag ni mo na eh. Ang cellphone. Mura nang baga? Nana di ako. Hala. Gamay ka sa nina. Duduha ra sa mga muli nga sa pamukabuan dito. Ano ba po nga? Dali guli. Seryoso na siya, di sa ko sa binawangin na naman bulanon. Ako kay kay mago. Ay, istorya ang seryoso. Hindi guys, si Sinay guys. Sa Valencia. Higaan pa si Dmi og bulang, hoy. Matagban, hoy? Nanay. Wala. Si nanay guys, kasi sakit naman hinog isang arthritis. Arthritis, nanay? Mau atas siguro ni panira sa mga dawa lagi ng pagrakan. Wawa ba? Buang ni. Wa ka na. Oo, lagi na, nay. May ligot tagdagat. Mawa ka rin. Mo na diha. Na, priso na kay kakawatan mo ka. Ano mo na diha. La, saan magawas ron? Ge. Saan yung paggawas? Uy! Wise gid ka, Jo. Ana, goodbye. Uy, di singiringa di. Right ka, Jo. Nakabright. Di man mo tanan sila kay na pagta. Nahil ka kay Pilipins nanay. Lain de. Paminaw inahan. Ikaw pahanin eh? Ano pasaway samot din mo pangyung hilig na nagkuha ng tropa suok. Ang tulapin yes as tunay ko ko ng Bukas kasi yung ano mo, force mo na yung sungaw naman. yung hindi pa maluwag. Eh hukta na ang hinakot og tinimgrahon. Ang kanding dyan nakangin di ay. Ang kanding nga. Sama na yung kuwan. Hilot sa kay. Bira-bira gas kanding yung di naman kadaog. Mamuga pa, Jod. Ito na sa birat kanding nay. Naman ko sa mga Oh, kutob di mahalik kanding di kana polian. Kanding di. juga ng tundulos kamalig kay Di, na kay di na magpatuon ng kanding mali makaangin na ng sakit ng baligkawang. Dari na yun. sabi talaga paminaw. Samit dari na yun. Relax na yun. Hi guys, hangin ka sudari. Macam itu, dan list tayo na dari guys. Ada yang di jalan dia. Ja, bisa itu masih saron sa. Okay. Pawai, ako say pulig blusan. Ja guys, sinanay ba? Karena di dagat sapa, si Sharon sapa. Si nanay, papakalihog dagat kay pagsakit isang kildarig piang nabiluwas sa ba nang saras nanay nga sakit po kung isang ba try sa panag piang okay. Sa gabi ang ibahilot ni Ria okay kawaman si Ria uy inom ko sa ba mga bata uy dako sa likod sa pader sa Siwon dari bitak kuan tapos at pagkasala to napidunan pinapatugtog so kuan ay dahil lang ako nag-vlog sa doon ng tatay ang nagagilas na nga so na nataroy dari tungod kay sakit lagi isang kanang maragapian siya mga nakapaligo kaya hanggang tanang nagaguktor ang ng Carla paminawon sa alaman guys so kana na ay dito siya maulian na ita-check up dali sa Valencia kay gabi lagi katukay sakitan lagi sa isang likod kani saya dapat pikas gay kan di marsa isang kamot terus kang tirin ja wala wins nga tapos Domingo pag nagkuha sa standing na binuha ko sa marag naguzod ba mo to ang ginan nga karang na ay baligsa naman silang kanding kay panagsas sila mabilin mga wa sila diha sinsa si mo bilas kanding di na pwede ang ginan nga dili pwede mag kon bakas kanding dari gali di na pahugasan
Napagpuso, ang gina sa nanay dari, nagkamagkaan, naigda-igda. Kay, pa-relax. Diya kay, Sara naman ipanidaan bitaw kay. So, kuan jud kanang naididid si Jama, wag sakit si Jang kuan, hansen na rin sa kanang doktor ang ipa-check up dari sa Valencia kay. Magputara nang lahi gid si Jang guys. Para na sakitan si Jang. Pag-uwi ko, diya, ang ginabasig na isis pagkanay kay pag panalay, gikan pa may sa kuan, kaya pa may sa interior, gikan interior, daan at dyan ingon nga, sakit magkuan na si Diya. Kanang sakitan lagi sa maglakaw. Diya, ning, kuan na si, dari ang busi mananghilin, kay, kananay ang pagida kay patabang na ipukon sa glabasa ang mga bedsheet kay nangawa lang po din mga nangabang dari taas mga bedsheet o ka ng habo mga punda so karon palitan na sa nanay guys ang ginan niya kuan ka na ay gapon matatunahan ng dagos doktor sa kanina si Jang nga sa kay palitan sa pangalan niya ngayon sa silikusit kay ni si Jang arthritis kuno. So, wala guys. Hangin pa na, hangin na. Hindi pa din eh, kaya hangin man na. Diyan, siya Alangin ka na. Asang tarang ng kuantay, tabon hang tabon. Ilang na nani, kailangan. Ah guys, ipulihan ko ta guys. Ako gusto.